Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Kini na usab ang inyong magbalantay sa pagtuo sa Archdiocese sa Osamis, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Timbaya pod nako sa mga karpintero, sa mga ordinaryo nga mga lungsuranon, mga ordinaryo nga nagtrabaho diha sa mga airports, sa mga kargador diha sa pantalan, mga kargador diha usab sa atong mga airport. Akong timbaya usab sa mga tendero ug tendera sa ato nga mga daplin sa kadalanan. Kamong tanan nga mga ordinaryong mga mamumuo, akong pangamuyog pagampo nga unta anaa kamo sa mayong panglawas. Ako usab nga timbaya nining adlawng Lunes, Enero 25, mao karon ang adlaw nga natawhan ni Father Joventino Joven Lustre, ang kura paroko sa Holy Cross Parish, Gango, Osamis City. Hinautunta nga anaa ka sa mayong panglawas ug anaa ka sa usa ka malipayon nga pagsaulog sa imong adlaw natawhan. Kagahapon, Domingo, ato usab nga gisaulog ang National Bible Sunday. Usa ka na ka maanindot nga kasaulugan tungod kay gideklarar man usab sa atong Santo Papa ang ikatulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon nga mao ang Sunday of the Word of God. Sa ato pa diay ang CBCP kagahapon gideklarar Sunday January 24 nga National Bible Sunday. Apan ang Santo Papa mihimo usab og deklarasyon nga every third Sunday in the ordinary time must be celebrated as the Sunday of the Word of God. Unya, kagahapon di ay birthday usab ni Mr. Louie Rodinas. Adlawng Domingo, Enero 24, iyang kasaulugan sa iyang adlawng natawhan. Mr. Louie Rodinas, happy birthday. Siya taga Manga, Tanggob City. Unya doon na siya tulo ka buok nga mga anak. Unya doon na siya hausar anong kaasawa. Pero akong birthday greetings ngadto sa diocesan driver sa Archdiocese sa Osamis nga ania sa Chancery sa Katadman, Osamis City, ang birthday ni Mr. Louie Rodinas. Ako pod nga greetings di ay sa mga Bible coordinators sa nagkalain-lain nga mga dioceses, labi na gyud dinhi sa Mindanao, gikan sa Zamboanga hangtod na gyud sa Cotabato. Ang ako pod nga greetings ngadto ni Mami Purit Villanueva sa Prelatura sa Isabela, Basilan, tungod tingali kay siya ang pinakadugay nga Bible coordinator dinhi sa Mindanao. Mami Purit Villanueva, padayon gyud sa imong trabaho pagka Bible animator. Unya, congratulations sa tanan nga Bible diocesan coordinators. Labi na gayud dinhi sa Mindanao area si Mr. Tibo Pailden og si Ma'am Elsie Kiboy, ang ato nga mga Bible animators, Bible coordinators sa tibuok nga Mindanao, kay sila man gayud ang mitabang kanako nga mopahigayon sa mga aktibidades sa Bible ministry. Ako pod nga kining timbaya ngadto kang Godwin Leong Chu nga mipadala day nako og kining yogurt niyantong January 21, 2021. Salamat kayo sa gipadala nga yogurt ug uban pa ngadto po ni Doktora Padiranga. Salamat sa tanan. Si Doktora go di man magpasulti unsa iyang gipadala daw, pero mo na nga musulti lang ko gihapon nga salamat. Ngadto po ni Ma'am Christy Arpon nga mihatag kanako isda, o ngadto po ni Ma'am Benny Canunio nga mipadala gyud o kining Jollibee atol sa birthday ni Reverend Father Juniper Ondo Roma. Mao na nga Ma'am Benny Canunio og ni Sir Dado Canunio, salamat kaayo sa inyong gipadala. Lami kaayo oy ang Jollibee, akagumkum kaayo ang manok. Manuhot-nuhot yun sa tutunlan, inigladok nimo sa iyang kalami ug katamis. Muna nga Ma'am
Ma'am Benny Canunio o Sir Dado Canunio, salamat sa inyong gipadala nga take out nga Jollibee. Ako po nga pasalamat ngadto sa namati si Florencia Camus Valdez nga mianhi gyud di ay sa kining sa Usamis pero tuanong karon sa Manila. Ako po nga pasalamat ngadto ni Romana Deles og family nga taga Bonifacio, Misamis Occidental sa ilang bugas nga gipadala. Ngadto po ni Mrs. Cora Bacos o ni Mrs. Baby Banawag sa Bonifacio. Salamat kayo sa inyong gipadala nga bugas. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Lunes, piyesta sa konbersyon ni San Pablo, nining adlawng Lunes, Enero 25, atong kutloon ang ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining mayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo o magapabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan, ug kini mao ang timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin sila mga yawa ug manulti sila laing-laing mga sinultikan. Kung makakupot sila mga halas o makainom sila hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mamaayo sila. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, sa akong nagikaingon, piyesta karon sa conversion of Saint Paul. Ako diay nga greetings o congratulations sa mga Saint Paul of Chartres sisters, sa tanan nga mga Pauline sisters. Congratulations. Ako gyud kamo nga gipasalamatan sa inyo nga ministry dinhi sa simbahan sa Roman Catholic Church. Salamat kaayo sa inyo nga pagpadayon, malahutayon nga pagpangalagad sa Roman Catholic Church. Si San Pablo, primero, usa siya ka kining mihimo og paglutos sa pagtuong Katoliko Romano. Iyang gipamatay, gani nakasaksi man siya sa kamatayon ni Saint Stephen. Tingali na malandong siya. Ngano man nga kining mga tawhana daw gibubuan man sa kaisog. Ngano man nga nagpakamatay man sila sa pulong sa atong Ginoo. Mao na nga namalandong tingali sa Pablo hangtod nga niabot siya dito sa Damascus sa iyang paglutos sa mga Katoliko Romano ug didto nahulog siya sa iyang kabayo ug dili siya makakita ug didto nagsugod ang iyang konbersyon. Sa ato pa di ay si San Pablo, from being an oppressor and destroyer of the Catholic faith to becoming the defender of the Roman Catholic faith. Mao gyud kini ang nahitabo sa kinabuhi ni San Pablo. Usa siya ka naglutos primero apan sa diha nga siya nakaamgo, sa diha nga siya milutos ug unya didto sa Damascus iyang nadungog nga si Jesus mingong kaniya, Pablo, Pablo, nganong gilutos mo ako? Murag nahigmata siya, murag nakatagpilaw apan nakakita sa kamatuoran. Mao to nga nahimo siya nga usa ka defender of the Catholic faith. Miadto siya kang Ananias ug daw nahulog ang mga daw imbis nga maoy misalipod sa iyang pananaw ug diha nakakita siya sa kamatuoran. Pagkaanindot ni Pablo, no? Kana bang iya manggong gipamalandungan, iya manggod nga gipamati, iya manggod nga gihatagan yung gibugaton ang pulong sa Ginoo. Kita biyang tanan nakadungog sa pulong sa Ginoo. Pero doon na ba'y kausaban sa atong kinabuhi? Depende manggod kini kung giunsa nato pagpamati ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo god kanang moabot sa atong kinabuhi ug ang tanan nakadungog naman sa pulong sa Ginoo. Pananglitan ron kagahapon, Domingo, ang pulong ang ebanghelyo bahin man sa pag-ingon sa magsusulat nga the kingdom of God is at hand.
repent and believe the gospel. Unya gitawag ni Jesus ang mga disipulo ug namati sila. Ug wala lang sila mati kundi gipuy-an pud nila ang pulong sa Dios. Sa ato pa diay depende gyud diay sa atong pagpamati. Depende gyud diay kung giunsa kini nato pagdawat ang pulong sa Ginoo. Mao man bitaw sa homilya ni Reverend Michael Sinugbuhan, siya miingon nga the three commands of a disciple. One is to repent. Second is to believe. And third is to follow the Lord. Sa to pa di ay naghinulsol ang usa ka disipulo, importante kayo nga maghinulsol. Unya ikaduha nga mutuo o ikatulo nga musunod. Ato ning nahimo. Gipuy-an man ni San Pablo, namati siya, gipamalandungan niya ang pulong sa Ginoo. Nitanaw siya sa mga kamatayon, sa mga tao nga iyang gilutos, ug nahibulong siya nganuman nga nagpakamatay man kining tawhana, kining mga tawhana sa pulong sa tong Ginoo. Namati sila, naghinulsol sila silang mga sala, ug nahimo sila nga disipulo sa tong Ginoo. Ug mao sab kini ang napuy-an ni San Pablo. Usbon ko ha, adlong Lunes, Enero 25, piyesta sa konbersyon ni San Pablo, o matud pa sa homily ni Reverend Michael Sinugbuhan, ang pagkadisipulo, kinahanglan yun nga ato yun nga hinulsulan ang atong mga sala. Ikaduha, mutuo kita sa gipamulong sa Ginoo, o ikatulo, mao nga kita mosunod. Repentance, believe, and then also the call that we have to follow as disciples of the Lord. Mao na nga, importante gyud kaayo ang pagka-disipulo sa atong ni San Pablo, nakahatag ka natong pagtulunan nga importante kaayo nga maghinulsol sa atong mga sala, tuuhan natong ebanghelyo ug mamahimo kita nga disipulo sa atong Ginoo. Ang ebanghelyo biya karon naghisgot baya nga si San Marcos miingon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang mayong balita. Sa ako na laging giingon, nakadungog man ta sa pulong sa Ginoo, pero ato ba kining napuy-an? Mao na nga ato yung paminawon, dili lang nato paminawon, kundi ato yung tuuhan. Tanabang unya maghinulsol ta sa atong mga sala, pero kitang tanan we are being commissioned to proclaim the word of God. The gospel tells us that we have to go to the ends of the earth and proclaim the gospel. That is the mandate of the Lord. Mao man bitaw nga dili man tanan mamahimo nga kining apostoles. Ako naman ning gihimo nga distinction no nga everybody is called as disciples, but there are people who are sent, grupo sa mga disipulo ug gipadala kay sila nahimong apostoles. Sa to pa di ay sa mga disipulo doon na kitay gipadala nga mao ang mga apostoles aron maoy mosangyaw sa mayong balita. Ang mga apostoles mao kana ang gibuhaton nga dadawat sa mga obispo, o ang mga obispo usab mihimo sa pagpadala sa mga kaparian sa nagkalain-lain nga mga parokya aron ilang isabwag ang mayong balita. 500 years of Christianity in the Philippines, gifted to give. Mao ni ang ato nga kining kaakuhan. Mao kini ang sukaranan ngano nga ang atong tema nining tuiga mao ang Missio ad Gentes. Sent to preach the gospel. Missio ad Gentes, our mission to the nations. O mao kini ang sukaranan ngano nga kita magpadala og mga misyonero. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang mayong balita. O ang mutuo magpabunyag, unya sila maluwas, ang dili mutuo silutan. Kalisod no? Kuyaw gyud kaayo. Muna nga importante gyud kaayo nga kita mutuo, unya magpabunyag aron kita maluwas. Unya ang dili mutuo silutan. Pero kini pong dili mutuo nga kana bang nagpabaya pud sa ilang kinabuhi, kana bang walay pagtuo sa Ginoo pero dautan pagyud kaayo nga nagpuyo sa ilang kinabuhi.
dili gyud sila maluwas. Pero bisan kung ikaw wala makaila sa Ginoo, apan maayo ang imong kinabuhi, matinabangon ka sa imong isig katawo, unya duna kay pagtuo nga ang paghimo niini imong tinukmod nga duna gyud mas nga dako pa kaysa tao, unya naghimo kag mga maayong buhat, tingali maluwas, tingali kag gihapon. Kay mauman bitaw ang gisulti ni San Mateo sa iyang ebanghelyo sa kapitulo 25, sa diyang mingon siya, "Well done, good and faithful servant. I was hungry, you gave me food. I was thirsty, and you gave me drink. I was naked, and you clothed me." So on and so forth. Sa to pa di ay, kung ang tao, mutabang siyang isig katao, kinasing-kasing og tinarong, siya duna gyapoy kaluwasan. Pero dili pa ka maayong tao, unya balasobas pa ang imong kinaiya, unya bisan pa kung ikaw matuuhon, nagpabunyag ka, pero ang imong kinaiya dili makaon og iro tungod kay wala kay maayo nga relasyon sa imong silingan, dili gyud ka maluwas. Mo na nga kinibang importante gyud kaayo nga kita dunay maayong relasyon sa atong isig katawo. Ang gugma baya, ang gugma ha, love must not be kept to ourselves only, because love has to be shared. Miingon ka nga nahigugma ka sa Ginoo nga wala nimo makita, apan balasubas ka sa tao nga imong nakita. Yun sa man nimo pagigugma sa Ginoo, nga dili ka man gali mahigugma sa imong isig katawo. Muna nga wa kay kaluwasan kung ikaw nahigugma lang sa imong kaugalingon, apan wala ka mopaambit sa maong gugma ngadto sa mga kabus, sa mga silingan nimo. Upadayon ta sa ebanghelyo. Unya mingon siya, "Kini mao ang timaan sa gahom nga batunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan magingilin silag mga yawa, manulti silag lain-lain nga mga sinultihan, makakupot silag mga halas, makainom silag hilo, apan dili sila maunsa." Nindot kayo nino? These are the ministry of the priests, nga sila magingilin sa mga yawa. Mao ni nga ang tinuod nga exorcists, the exorcist is being commissioned by the bishop. Dili lang na mingon nga ako exorcist. No. Dinis Archdiocese sa Osamis, duha ra gyud ang akong gi-commission nga exorcists. Sila si Father Victor Sereno o si Father Roger Taguran. Kanang uban, mutabang lang, pero they are not officially mandated by the church to perform exorcism. Mao na nga, kung dunay lay people, nga mingon sila exorcists, piki ka na sila nga exorcist. Tungod kay, ang pagka-exorcist, gihatag lamang sa arsobispo, ngadto sa duha ka pare, o dili lay. This is a very different ministry, because this ministry involves appointment from the bishop, and the bishop himself, the present ordinary of the local church, must give appointment to those who are appointed as exorcists. And as I have said, those who claim, lay people who claim as exorcists, they are fake exorcists, because only priests are being appointed by the Archbishop of the Archdiocese of Osamis as exorcists in the Roman Catholic Church in the Archdiocese of Osamis. Walay lay nga gi-appoint nga exorcists. Piki ka na nga mo claim nga moingon nga sila exorcists. Ayaw pagtuo kanila, og sila nakabahin-bahin hinoon sa Katoliko Romano nga simbahan sa local church sa Archdiocese sa Osamis. Ang gihatag nga trabaho sa mga pari mao ang paghingilin sa mga yawa, mao ang pagtapion sa ilang mga kamot sa mga masakiton, anointing of the sick, aron malig-on ang mga masakiton. Brothers and sisters, we have to be reminded of the ministry of Saint Paul,
who was before the oppressor and the killer, the murderer of the Roman Catholic Church. But later on, he became the defender of the Catholic faith. Si San Pablo mao ang tinuod nga di apostoles sa mga hintil aron musabwag sa mayong balita. Unya kita giisultihan nga ang trabaho sa usa ka apostoles, sa usa ka pari mao ang paghingilin sa yawa, ug ang obispo usab mihatag niini ngadto sa exorcists nga mao ang pari lamang, kay dili man ang lay mamahimo nga exorcist. Kung ang lay mo claim nga siya exorcist, piki siya og dili tinuod. Unya ang mga pari usab giyatagan og mandato sa arsobispo, sa obispo nga sila mohimo sa anointing, mutapion sa ilang mga kamot aron mamaayo ang masakiton. Igsuon, ang mayong balita nga mo ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako gyapon nga timbaya ni Godwin Leong Cho. Salamat sa imong pagkamatinabangon, ni Sir Genry Kabatuan, ni Christy Arpon, ni Maribik Raagas, ni Ma'am Benny Canunyo, ni Florencia Camus Valdez, nila ni Mrs. Cora Bacos, ni Baby Banawag, ni Mercia Lubitania Abilia, ni Baby Lubitania, o ni Manang Romana Delis dina sa Bonifacio, Misamis Occidental. Ang Ginoo magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.